Hello. Na ako'y may plano ba? Magbaga ta sa Sitio Bantok ug sa Barangay Buntod. May kay na akong plano ba? Sitio Bantok ug Barangay Buntod. Ay makagbagat ko na siya sa Sitio Bantok. Ya magi ka na ba ko? Magi ka na pud mudra. Sige kay magi ka na pud mi. Asa nakahaturon siya kay no? Tawanan ko. Baka to nasaan. Sitio Bantok naman ang tanan ini dire. Hinakata siya. Sitio Bantok naman ito rin. Wala na sila. Iskam po ato ba? Mauli na lang ko. Saan magkagiday ta? Ano di mo diri pa? Ganira magtuyok diri pa? Nah, kay niramisig pangitag tiktuyok si Muha. Uma-uma? Sa pa natong dugay mo pang tanyo kay mo ni akong plano na isipan ba? Ano man ko madaan para di ta mapas mo ba? Mo ni akong maayong plano ba? Mamutong. Mo ni dili banda ang kalubian sa lulo. Lami ang bunga ng lubiha bay. Libon gid po nang daan diri bay. Bay. Di lang ta magsaba og maagi ta rin kahoy haki. Sus biyagan bay kan. Diskado kay na eh. Buk kahoy bay oh. Daghan na kay na. Namatay diri ang mga tao diri. Sibunganon kayo. Bah, ato kan suwayan. Ako ikaw basta ako. May labot ha. Na, suwayan. Totoo. Karaan ra ng mga tinuuhan ay. Mga hanggam kada ni kauya. Huwag niya nagnadi ha. Nagadi ha kawan. Hoy! Ay mo nang gilaptan. Nasayod ka ba? Nagutom sa mo hilabot sa akong kahoy. Patay! Dili, uy. Sige na. Asaylo ako. Muna. Garaan mag-isay pa. Expect na kayo kung anong lugar diri nga. Sanan kayo. Gilaptan ang akong kahoy. Gilaptan ninyo akong kahoy. Sakita. Patay mo ko aron. Pasayloan ni kay. Kung sa imong buhaton among tumanong kay. Ikini magun ang kauban gara-garaon kay ba? Gara-garaon. Sige. Maumang ka inyong gusto. Kakita mo anang lubi. Kanang lubi ha. Ha? Kita mo na. Oh, kita mi anak. Kita mi. Tingaman di ay. Wala lang. Ako lang ipatanaw sa inyo ha. Tingnan mo di ay. Ang inyong buhaton. Kakita mo aning dahon sa badyang. Hindi. Di ba dahon sa badyang? Kung ako masayop. Inyo ning isang-sang sa inyong burit. Mintras yung tuyok mo dire sa akong kahoy. Antis mo uli. Ha? Sabot! Sige, abat. Abat! Huwag mga batasan. Ay, Kuhan ko dire, dili ko abat. Boss, Tagulilong ko, tagulilong. sige. Masunod. Tagulilong akong pangahan. Oh, tagulilong. Sige, pagkuhan na mo dahon sa badyang. Ipaslak sa inyong burit. Tarungan ninyo nga dili mo katol. Tuyok mo sa akong kahoy. Yatis mo ha. Ilabtanon kay mo ha. Muna'y tambal sa... tambal sa inyo ha. Pahilabot pa mo kahoy. Sige. Shout out kay Jan Tagalog. Shout out kay Rose
Shout out kay Lovely Ma'am. Shout out kay Bibi Jean Ilanan. Shout out kay IZ Kabintoy Abiwila. Shout out kay Jubel Elordi. Shout out kay J. Garen Nyaga. Shout out kay Stephen Kulyamat Agosto. Shout out sa iyo at maraming salamat sa inyong patuloy na suporta sa aming YouTube channel. Maraming salamat at mahal namin kayo lahat. So thank you kayo, thank you sa support ninyo sa Thank you for mong watching. sa mong YouTube channel. Kung isa itong wala pa ka-subscribe, hindi nyo Subscribe na i-subscribe mo, ang guys. among YouTube channel. Please subscribe, share, comment, and Like. follow our Facebook page, Ranso Vines TV. Kung gusto mong shoutout o outro, dito mo comment sa among Facebook page. #comedy. So daghang salamat. Thank you for watching.